ang tanang mga CCTV na ilang nahipos, certified, authenticated na mga footage sa closed-circuit television CCTV sa Juan Paseo, sa mga establishmento din sa Duol, nga hopefully nakakita og mas bantang pa yun na video sa pagkahubog ni Sean Andro Parrillo katong nagsusapinday siya. Matod sa NBI, nakakolekta na sab sila og mga affidavit sa unom ka mga witnesses. Sudin unom, manangan ko nakakita sa aktual nga panghitabo nga ni pirma ng affidavit na nakaron sa National Bureau of Investigation. Pero nakalipay dyan ako sa nga balita gikan sa NBI, ilan ang isupina ang mga investigador sa Cebu City Police Office. So kato atong pagduda nga nilikoy ang mga investigador kay gitawgan sa Tiger Group. Kining Tiger Group mao influential kay nga grupo sa mga negosyante nga nitabang sa kapulisan. Og auxiliary group na sila sa Highway Patrol Group. Og sakop ining Tiger Group ang amahan ni Sean Andro Parrillo. Kag gikatawng abunda kay tabang ngadto sa mga pulis. Moto pagkahitabo nanawag sa influential nga mga sakop sa Tiger Group, including generals, including colonels, o gubanda ko mga opisyal sa kapulisan. Ug mo'y gibaso nga nung nilikoy ang investigasyon sa Cebu City Police Office. Matod sa NBI, ang ilang gisupina mao ang mga investigador sa Cebu City Police Office Traffic Enforcement Unit, TEU. Kay sila may labing unang niresponde sa alarma sa hit and run. Ug sila nakatimaho og bino ni Sean Andro Parrillo. Motong ni-request silang alcohol test nga wa tumana sa Chonga Hospital sa Mandawi hangtod nilabay ang 16-18 oras. Gawas sa mga investigador sa TEU, gisupina sa NBI ang uban pa mga individual na nahilambigit sa kaso. So posible isupina ang apil ani si Sean Andro Parrillo ug ang iyang mga kainom. Na-identify man to. Kinsa mga kainom ni Sean Andro Parrillo, igsupina sa NBI di sila kabalibad. Mapugos sila pag-atubang sa mga investigador sa National Bureau of Investigation. Sumatod sa NBI, masaligon sila, makapasaka silang dugang mga kaso batok ni Sean Andro Parrillo. Apil sa posibleng kasong ilang dugang ipasaka mao ang paglapas sa Republic Act 10586, ang Anti-Drunk and Drug Driving Act of 2013. So, wa pagin mo surrender ang NBI sa posibilidad na mupasaka silang mas bugat pagin nga kaso. Kay 20 anyos ang silot ani. 20 anyos ang priso kung makonbikto ka sa drunk driving. So atong atangan, unsay dangatan ining investigasyon sa National Bureau of Investigation, hinaot matarong pagsusi nilikoy bagyod ang mga investigador sa CCPO nganong wa man sila kakuha gyud og field sobriety test. Kahibaw sila nga doon na requirement sa field sobriety test. Kay makarason man sila nga wa mi ka-breathalyzer, kay wa man ni breathalyzer. Unya injured man sa si Parrillo kay mo dadon siya sa ospital. Lihito mo ba na nga rason? Ngano nga wa matarong sa pag-imbestigar? Or tungod na ni kay na-influensya sila sa amahan ni Sean Andro Parrillo? Ya, bilib ko sa mga Parrillo, ha? Alauna mis kadlaw na hitabo. Diha dayon ang amahan. Mao pinisugos ka pulisyan dados Chonga Mandawi. Dili sa ospital sa Cebu City. Ang pasyente. Yan ituman sa ang mga investigador sa Cebu City Police Office. So, salamat sa National Bureau of Investigation sila pagtabang, paghimog parallel investigation. Ining kaso ni Sean Andro Parrillo, gipasagilan og drunk driving na nakapatay ni Kingston Ralph Cheng.